Sa atong unang pagbasa, si Gideon nangita og milagro sa Ginoo. Kay gidaog-daog naman silag maayos mga Midianhon, unya nagsige magsulti ang iyang katigulangan na kami giluwas mis Ginoo dito sa Ehipto, iyang buak ang dagat, iyang gipatay ang among mga kaaway. Grabe kay kagamhanan ang Ginoo. Motong pag-ingon sa anghel, ang Ginoo nag-uban kanimo pagayo, niingon des Gideon, og nag-uban pa nako ang Ginoo. Nganong naingon ani man ni among kahimtang, asa naman tong mga milagros Ginoo nga iyang gibuhat didto sa Ehipto ug didto sa mga lugar nga gisaad sa Ginoo. Kita ingon ana sa tag kinaiya, mudayon tag pangayog milagro, labi na gyud og naatay mga sakit, naatay mga buluhaton nga murag imposible makabot nato. Gilingiyay mong tupad na gimilagruhan na ka. Ingna ko no, gimilagruhan ka. Nya, proud ra ba kay ta? Anang murabag nagdungog kay na nato kung makadawat tag milagro. Sus pader, milagro gyud ang nahitabo. Ana. Kung anjud ko pader, maka-feel jud ko sa Ginoo pader kay milagro gyud ang nahitabo. Ganahan kay ta na ano? Adi mo ganahan? Ganahan ay. Mao na mga kinaiyas, mga yawanon. Matod pa ni Kristo, usak ka yawanon or usak ka dautan kining maong generation, kining kaliwatana, kay nagsigi silag pangayog milagro. Mao sa napag-abot ni Hesus, gisigihan sa siya ingon sa mga Hudiyo, paghimog milagro, paghimog milagro. Aron mo tuo minimo paghimog milagro. Ana mo na. Pero unsa may gitubag sa anghel ngadto ni Gideon, ang milagro sa kaluwasan himuan na. Matod pa sa anghel, gamitan ang tanan nimong gahom aron maluwas ang imong katawhan. Nahigang ha si Gideon, nangayo siyag milagro, siya manuoy paluwason. Ako nangayo sa kog milagro nga mahurot nagkahalin ang slat. Lord, pila ra magi pagtandog nimo aning kasing-kasing aning mga naminaw nako kadaghan ani nila. Mag-average man siguro nig mga 1 million kada adlaw ang mag-view sa TikTok, sa Reels o sa dili na ako ha, pero naaman gipang reblog man ko sa Facebook, sa YouTube. Taghan man kay ni Lord. Nganong dugay man kay mahalin ang slot, milagro hibi, usban ang ilang kasing-kasing, mupalit din silang slot, pilar ko ng 100 pesos. Wa gyud. Nya unsa may tubag sa Ginoo nako, pinaagi aning atong ebanghelyo karon og sa unang pagbasa. Sa tubag sa Ginoo, gamita ang tanan nimong gahom aron mahalin ang slot. Nya saon man, sige lang yung baligya. Nya thanks be to God kay naa say nitabang nako, naa say mga adik na sa slot ba. Siya pa din. Na ako'y napamalandungan. Ako lang ning i-share ha ang iyang gisulti, pero gipunan ako gamay ang iyang gisulti. Akong gibuhatan og meaning ang word nga slot pader. Nya hinaot nga imo ning mauyunan. Unsa may iyang meaning sa slot? Ingon siya sacrifice ang S, ang L kay love, unya ang O offered, unya ang T to God. Ano siya? Sacrifice, love, offered to God. Nindot no? Ako lang gi-revise. Nako, nindot sa nida, punuan ako gamay. So, ang ako narong meaning, based aning iyang gisulti, niingon ko, ang slot di ay, kada nato palit og slot, kanang 100 pesos,
gawas nga makadawat ta atong grace, makadawat ta atong PPSC, sa mata di sa Ginoo, sa kasing-kasing sa Ginoo, ang matag slot, mahimo na sa atong part nga sacrifice for salvation, niya ang L, love for the needy, the least ones, and O, offering to God, niya ang T, treasure in heaven. Nindot no? Awa mo nindot eh. Kanang sacrifice, mao ginay gigamit ni Kristo aron ta maluwas. Sakripisyo. Mao bitaw kaning misa gitawag nig holy sacrifice. Nya pinaagi sa imong pagpalit og slot, imong gilangkat ang imong comfort aron na makapalit kag slot. Labi na gyud mga labandira, mga ordinaryong workers, apil na gani mga estudyante, apil ng mga buta nga nagmasahe, ilang tigom-tigomon ang ilang gagmayng extra, magsakripisyo sila, dili na sila mo snacks, dili na sila mo sakay motor, maglakaw na lang, di na sila mamalit og mga butang, kay ilan na lang ipalit og slot, o sana kasakripisyo nga makapalipay sa Ginoo. Muna si Gideon, gipasakripisyo siya sa Ginoo. Ang mga apostoles, gipasakripisyo sa Ginoo. Si Bishop Ezekiel, grabe ang iyang sakripisyo para sa Ginoo. Labaw na ang atong patron, si Santiago Apostol, grabe ang iyang sakripisyo para sa Ginoo. Hangtod yun nga, naputol iyang liog. Ngilingay mong tupad. Ing naunsa roy imong sakripisyo para makapalit kag slot. Unsa rong sakripisyo ha imong buhaton. Ingon ang imong tupad, di na ko moinom og soft drinks. Di na ko sa pamailain. Di na ko mopalit og sige, kamo lang diya unsa inyong kuan. Basta kanang imong gasto nga para ranimo imong sakripisyohon. Nya kaning love, kanang L, love mana, love for the needy, for the least ones. Nya kinsa maroy needy, kinsa maroy nanginahanglan og labing ubos, ang atong parokya kay ni ay daghan nga mga ayuhonon, tukuronon nga para pagpalambo sa atong parokya. Nagkinahanglan kay taog slot. Ana. So, love for the needy. Nya unsa may giingon ni Kristo? Unsay inyong gibuhat ngadtos mga labing ubos, mo nay inyong gibuhat nga rinako. Munang niingon si Kristo dire, biyai ang tanan. Di ba gahapon biyai ang tanan nya, karon iyang gisulti. Kung unsay inyong gisalikway nya gihatag ninyo sa mga kabos, ako nang ibalik ninyo gatusan kapilo. So kana ding atong love for the needy, mao sad na ang letter O, ang atong offering to God. Mao nay atong gihalad sa Ginoo, dili ni ang simba ana, di pa na mao. Motong si Gideon sa atong unang pagbasa, gipa-offer siya sa Ginoo aron mailhan nga Ginoo gid siya. Gaihaw siya unsa to, kanding nya naisabaw, napaypan, way patubo, iyang gi-offer sa Ginoo. Ang katong bato mo to'y gihimong altar. Kani nya ningon dayon ang anghel iyang gikuhit sa katong lipak, nigawas dayong kayo o gikaon tong tanang offerings. Pasabot gidawat sa Ginoo ang iyang gi-offer. Niya kamo karon og mopalit mog slot kan-o ng padersyano. Kan-o na ang atong slot nga paliton, kan-o na sa atong projects, sa atong mga kalihukan dinhi. Mao nay mukaon ana. Pasabot gidawat na nas Ginoo, gipahimoslas Ginoo. Unya ang letter, ano sa sunod? Letter T,
treasure in heaven. Matod pa ni Kristo, pagtigo mong bahandi dito sa langit. Unsaon pagtigo mong bahandi dito sa langit? Kining tanan imong kwarta dinhi yuta ipanghatag na, o sa imong pagpanghatag duna na kay bahandi dito sa langit. Mo na kining atong slot. Unsa toy meaning? Bag-o? Sacrifice, love, offering, treasure. Sacrifice for salvation, love for the needy, offering to God, treasure in heaven. Nindota, no? Salamat sa katong naghatag ani. Pwede na to siya mamatay. Og mao nay kinabuhi sa mga santos, nagslot sa to sila. Nagsigig sakripisyo, gasigig higugma, nagsigig halad, o nakatigong yung treasures in heaven. Mo nang gipasidunggan sila hangtod karon. O kita sad kung magbuhat ana, magsigi sa tagpalit og slot, mga slatter sa tag, makatigom sa tag treasures in heaven. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa toy atong tubag? Ang Ginoo nagsultig kalinaw alang sa iyang katawhan. Kining kalinaw gipangandoy ni Ros kalibutan. Tan-aw ko diya sa mga vlog-vlog, nag-warning na ang atong mga leaders, apil ng atong presidente, panganda mo kay kung madayon gining gubat sa China o sa Taiwan, mudipinsa ang Amerika sa Taiwan, maapil gyud tang dinhis Pilipinas. Nya naa say senador dito sa Amerika, nag-share ni Senador Robin Padilla nga niingon ang tibuok kalibutan karon nagnandam na kay kun mahitabo gining gubat sa China o sa Taiwan, unya mulaban ang Amerika sa Taiwan, ang China sa panigan sa Russia, tibuok kalibutan na ni maggubat. Ngano man na? Nganong nahitabo man na? Kay nawa na ang ilang slot. Di na sila mo sakripisyo. Ang gipangita ros kalibutan, comfort, power. Di na sila mo higugma, labi na gyud mga ubos. Ang ilang gihigugma, ang ilang kaugalingon, gahom, kwarta, dungog. Mao na rin gibuhat sa mga tao sa kalibutan. Di na sila mo offer halad ngadto sa Ginoo. Ang ila gusto nila nga ang mga tao mo offer ngadto nila muluhod sa ilang tiilan. Mao nang gubaton tika kay ipailan ako nimo ako'y gamhanan, kinahanglan kang muluhod sa akong tiilan. Ana narong kalibutan. Ug ang katapusan, wa na sila kailag langit. Ilang gitigom ang treasures dinhis kalibutan. Naarang ilang mga mata diha, wana sila maghunahuna treasures in heaven. Mo nang nawagtang ang kalinaw. Bisan sa inyong balay, testingyo, kamo mga asawa, kuhaan ang inyong slot, ang inyong sacrifice, ang inyong love, ang inyong offering to God, ug ang pangandoy nga magtigom kag bahandi sa langit. Mag-away gid mo sa imong bana kay magsige lang kag paningil sa iyang kwarta. Usahay sad ang bana magsigig paningil, asa na tong kwarta, asa na tong kwarta. Ana, di ba? Hangtod mag-away, mga managsuon mag-away, apil ng mga pari mag-away, ambot ang mga madre gaaway basta na sila. Tungod anang kwarta, kwarta. Ako kapilan ako giaway tungod gyapon anang kwarta. Na ako wadyo ko mangaway tungod sa kwarta. Bahalag awayon ta, basta di lang kita mangaway. Unsa ra man gi ako, magsige ra jud kog baligyag slot. Ang moapil na ay kwarta sa langit. Ang di mo apil, kagubot ginang inyong kinabuhi. Gimanindog na ta mga malinawon.